Maingod tusubog sa mga maabtan ng among pagsibya, Biyernes karon pit sa 21 sa Hunyo tuig 2013. Kini si Jai Sandoval maghatod kaninyo og mga nag-unang balita kahimtang sa panahon, balor sa dolyar ug lotto results. Kini ang Sunstar Webcast. Ang mga nag-unang balita. Whale shark feeding giendorsar sa RDC. Amahan mipatay sa anak. Garcia Davide dili mag-atubang. Sa showbiz, James Yap naanay new girlfriend. Sa sports, Miami Heat champion sa 2013 NBA. Ang detalye sa mga balita. Giendorsar sa Regional Development Council ang whale shark tourism sa Oslob. Kini ang nahimong baruganan sa RDC human gustong ipaundang sa Bicol RDC ang pagtubong sa mga whale sharks o butanding dinhi sa Oslob. Matod pa sa RDC nga walay balaod nga nagdili pagpakaon sa mga butanding ug wala sad sila'y daotang nakita niini. Ang interaksyon sa mga butanding dili sa dinhi sa Oslob patok kayo sa lokal ug langyaw nga mga turista. Ang mga butanding gitubungan sa mga mangingisda aron kini mogawas og mopakita sa mga turista. Ang Lamave o sa kagrupo nga nagmonitor sa kalihukan sa mga butanding diha sa Oslob supak sa pagtubong sa mga whale sharks. Apan padayon ang ilang pagtuon diha sa Oslob sa mga butanding aron makakuha og mga datos nga ilang isuporta sa ilang mga rekomendasyon ngadto sa lokal nga gobyerno. Didto sa Talisay, usa ka amahan mao'y gitudlo sa iyang mga anak nga may pasakit ug posibleng mipatay sa iyang 13 anyos nga anak. Si Warren Labitad, 13, gituhuang gikolata ug gipatay sa iyang amahan nga si Reynaldo didto sa gawas sa iyang payag sa Kampo 4 sa Talisay City. Mga manghud ni Warren nitugan ngadto sa kapulisan ang nahitabo didto gawas sa ilang panimalay. Gipangita pa sa kapulisan si Warren sanglit wala hikit ang lawas niini samtang si Reynaldo gitanggong sa prisuhan. Sa laing balita, dili kinahanglan nga magkaatubangay sila si outgoing Governor Gwen Garcia ug maabot nga Gobernador Hilario Davide III ato sa turnover sa pangamhanan sa Kapitolyo sunod semana. Matod pa ni DILG Provincial Director Jerome Gonzales nga si Garcia ang angay manguna sa transition team ug mo-turnover sa tanang gikinahanglan ngadto kang Davide. Apan dili kinahanglan nga anaa kini atol sa turnover. Apan mas maayo kung mag-abot ang duha. Timailhan kini sa hapsay nga turnover. Daghan ang naintriga sa gipost ni James Yap nga Instagram atol sa iyang pagbakasyon sa Italy. Tungod kay dili lang ang lugar ang iyang gipost kundi ang kauban niyang sexy blonde girl. Kung basahon ang chika sa thread sa litrato ni James ug sa mystery girl, maurag nigawas nga iya kining uyab. Sa Twitter account ni James, halo-halo ang reaksyon sa Twitizens. Dunay mga nanaway nga babaero si James, duna usab may nipadangat sa ilang mga pahalipay sa iyang bag-ong kaplag. Hangtod karon gipaabot ang kumpirmasyon sa maong basketbolista. Kon mauna pa kini ang gihulip niyang ni Chris Aquino. Sa laing showbiz balita, sa katapusan, nitingog na si Robin Padilla bahin sa tinuod yang rason kung nganong wa na siya mobalik sa iyang sitcom nga Toda Max. Sa interview sa ABS-CBN News, giklaro ni Robin nga wala niya gi-abandonar ang maong programa kinananghid siya og tarong sa ABS-CBN ug sa executive diini nga si Cory Vidanes sa wa pa siya mobiya. Matod ni Padilla nga sa iyang kasamtakang schedule, maglisod siyag apil sa taping sa Toda Max tungod kay tulo ka pelikula ang iyang gi-shoot karon.
Sa sports, nakuha sa Miami Heat ang ilang back-to-back championship pinaagi sa pagpildi sa San Antonio Spurs sa Game 7, 95-88 dito sa Miami, Florida. Si LeBron James ang nangulo pinaagi sa iyang 37 puntos o gisuportaan siya nila ni Mario Chalmers, 23 puntos o Shane Battier, 18 puntos. Kini mao'y katulong kampyonato sa Heat human nila makuha ang una nilang korona niadtong 2005-2006 season. Sa Lotto results, nagkadako ang premyo sa Lotto karong mga adlaw human pabiling walay nakadaog sa bolak kagabi. Ang premyo sa Super Lotto niabot na sa 30 milyones ka pesos ug kapin 20 milyones ka pesos ang 642 Lotto. Bola karong gabi mo ang Grand Lotto o Mega Lotto. Ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, $1.43 pesos. Are you looking for a job? Good news! Sunstar Jobs is now online. Sunstar is the #1 source of job listings in the different communities in the country. If you're a job seeker, you can post your resume or search for job listings for free in just 3 steps. Congratulations! You are now registered to the Sunstar job site. You can start browsing job listings and post resumes. Alang sa kahimtang sa panahon, atong paminawon si Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Mactan. Ang dakbayan o galawigan sa Subo, makapadayan kita magsinati o mapanganurong na kalangitan o kinido na sa mga pangulang sa kagabhiol. Pangubang bahin sa Kabisayan, Bohol o Lumagiti, makasinati sa pinagapanganurong na kalangitan, inuman inubanan sa panalagsang panaligsik gikan sa Sabado ngadto sa Martes. Mahinay nga panagsang kusog na hangin gikan sa bagat ang Moros o ang dagat sa Baybayon na nini kasarangan. Ikagbutas Pag-asa Bisayas, Oscar Tabada. Ug para sa uban pang mga balita karong adlaw, bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph ug i-follow ang among Twitter @SunstarOnline ug ayaw sab kalimot pag-like sa among Facebook page Sunstar Philippine News. Dinhi natapos ang atong balita karong adlaw, Biyernes, hanto na pud sa Lunes. Kini si Jason Doval para sa Sunstar Webcast.